nun sa pakalisod sa akong dalan, magpadayon di hapon ko sa akong padulngan. Di sa nun sa kabugat sa akong pasanon, dili ko muhunong hangtod sa akong katumanan. Ang hangin mahimong kusog sa akong atubangan, na panili kini makapahunong sa akong tinguha. Kayandang bunga akong gihuptan sa dughan, maoy kahayag nga nagiya sa akong padulngan. Daghang gabi nga puno sa kahilom, nga akong kakuba ng akong mga handom. Musahay ang luha, maoy akong higala sa dihang bugat, na kaayo ang akong gibate. Apan matag higayon nga akong mapukan, mo barog gihapon ko aron mo padayon. Kay kabalo ko nga ang matag kapakyasan, usa lamang kalakang sa kalampusan. Bisan walay makakita sa akong sakripisyo, padayon gihapon ko sa akong serbisyo. Kay dili tanan nga paning kamot adunay dayong gante, apan na dunay bunga ang matinud-an nung kapugi ang singot nga mutulo sa akong naong. Saksi sa akong tinukod nga paning kamot, ugang kaakapoy nga akong gibate. Nahimong kusugaron mo padayon sa biyahe. Kung mo kusog ang ulan sa akong dalan, dili mawala ang akong paglaom. Kung tabunan man sa panganod ang kahayag mo, sidlak ra gihapon ang adlaw nga masanag. Maski nun sa pakalisod, dili ko mundang, kaya dunay kahayag nga nagulat sa unahan. Bisan bugat pa ang akong mga pasanon, magpadayong gihapon ko sa akong paningkamot. Maski nun sa pakalisod, dili ko mapilde, kayang paglaom nagpabilin sa